Asar ba na si Papa eh? Layo ang paglaaganan. Pa! Pa! Nakaaba ka sa dire ah? Kahangak, paano mo kita? Parang ka pasakaon. Adyo abagi. Suro yan sa akong amahan nga. Gwapo ba? Dagay uyab. Pa! Pa! Ano sa man ron? Pa! Mga ka. Nagapo ba ning grutunga oy? Uy pa, naraman day ka tira di ay. Nagunsa day ka da pa. Unsa na po day ka diri day? Samok-samok na po ka na diri ah. Imong nagpahangin ta diri ah. Wara, nara ko itujo nimo pa. Kaya nga man, mga adyo na po kagkwarta. Palit na mong sigarilyo. Niwang naman kag sumagarilyo. Kanay mong gipat og sigarilyo, gimong gipat og snack. Nambuk pa ka. Tas papa wa pagaling ko nakapangadyo, natagnaan na. Kaya nga naman, masa dahil laing tuzo nimo, di ba kwarta? Sige na pa, mga jokog 20. Yasa na po dahil yung 20 day. Palit na po din mong sigarilyo. Ikaw no, nagniwang na lamang ka. Gusto magarilyo. Is papa, di lagi. Para lagi this project. Adyo lang magmaingon sa project. Og dili. Makitaan naman ka ng mong sigarilyo ha. Di bantay lamang ka na ho. Mauna laman na yung kwarta. 20. Oh, Sus, 20 ra ko today. 100 na naman pa. ikaw pa'y gitagaan. Ikaw pa'y kusog reklamo. Amin be! Adyaw na. Okay na ni. Katihik ni mong amahana ka. Tehik! Anong bataan na? Ikaw pa'y gitagaan. Ako pa ninawag tehik. Yes. Ilagyan yapos papa. Uli to, di sa kanya ng baite. Dito papa. Asa yung papa? Ah, dito. Atay gitagaan si Ja, uy. Pas lito, uy. Tagaan, gitain na ni. Pa! Saman! Singgang mga! Ang silito ba? Kaya mong gitagaag 20. Tagay po ko be. Siyempre, ang gitagaan. Kaya amot mong kunot sa project. Ikuan sa project sa brava pa. Ikaw regila din to. Saba da dyan. Pag ingunan magmangadyo ka. Hindi ka sige kag bagut-but diha ah. Ang kabagot-butan man mo pa. Tagay naman ko be. Oh! Be! Di kinumo, wala yung kwarta. Uli dito magmagaw. Silito ba? Kasugua kasi dyan may mong gitagaan. Daghan kay bagut-but, tagaan. Bantay bitog mga on mo ha. Iga ko magdungag ha. Bahala po ka. Butan ka! Saka dili. Uli dito ha, pagdungag. Bahala po. Bahala bitaw. Bantay lang pag uli na pwede nung ag. Kaubo lagi mo na ho. Away kwarta. Way, kwarta. Ulit ang kwarta ni mo. Jan, asa pa? Ka dito. Asa man ka? Ato papa. Nagsapo ta ba to papa? Ingon na ba to si Jan na ikaw kulit pa dungagon? Kamatay, bahalag mga pasmuta. Yo, shout out dahil ni Nikki Usan og ni Shandra May. Salamat sa pagtanaw sa mong video guys. Yeah, Like and yeah, subscribe yeah, our yeah. channel. Woo, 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 Abang-abang woo, sa woo, mong woo. upload. Salamat.